Bagyong Chedeng nahimo ng low pressure area apan ang mga lugar sa Cagayan Valley, Cordillera ug Ilocos makasinati gihapon ug mapanganuron nga kalangitan inubanan sa hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug panugdog. Kauban nato karon si Alkiblat gikan sa Pag-asa Mactan. Sir, unsay update sa low pressure area ug duna pa ba tay gilaumang laing bagyo nga mosulod karong buwana? Low pressure area padung na mogawas sa Kayutaan sa Northern Luzon, 215 kilometers northwest of Lawag City ang iyang location. So karong hapon mogawas na sa landmass ato na sa West Philippine Sea. Expected na siya nga mo-dissipate. Padayon tang makasinati gawas sa Northern Luzon, Cagayan Valley, Cordillera, Ilocos, masinati silang mga pagpanagom dito, mga pag-ulan. Sa atoan, the rest of the country, masinati tag-init nga panahon, okay, with low chance of mga pag-ulan. Kung doon naman kayo mga pag-ulan, mo na gitawag na to og mga rain showers. So, bisag init kay ta, nagapipuruhan nga mga ulan, kay naam tayo gitawag og hydrological or water cycle. So, ang forecast sa Pag-asa for the next 4 days is init yun. Sa karong April, 0 or 1 ang musuhod sa Pilipinas. Sa May, usa or duha. So, before mo ending June, mag-expect pa tag nunay mga 2 to 5 o tropical cyclone. Posible musuhod. Pero karong April, very slim ang chance na dunay bagyo nga musuhod. So mag-expect tao init nga panahon. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas, Alkiblat. Daghang salamat Sir Alkiblat gikan sa Pag-asa Mactan.